Pino mga kaigsunan, mayong hapon kinaton tanan, no? Pasalamat ta sa atong Ginoo nga atong karon mga kaigsunan ni agya punta magapakig-uban diri sa atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Og ato din nga gikumusta tanan nato nga mga ang atong mga listeners, atong tanan nga mga sponsor. Sila ni Sir Jiki, kauban ni Sir Dandoy, Sir Julan, og Ma'am Maria og Ma'am Lini og kauban sa tanan nga 3 Media ato nga president Sir Lopris kauban sa ato nga coach may lain si Pastor Chris Bacalaris mayong gabi mo dia pastor ay gabi mayong udto mayong buntag ninyo tanan. Tanang namati karon sa tibuok nga kalibutan mga kaigsunan, no? O gatong nibalaan mga igala nga ni anasabta sa atong pagtuon karon. Ato gining balik-balikon mga kaigsunan. Kining ikapito og unang adlaw apas dili pa magampo sa ta. Dalaygon may mayon mo Dios intak na karon. Makahimo na sab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Tagay kami dugang kaalam kay balo. Ka maghatag kanamo pa og dugang kadasig alang sa pagtuon ini o sa pagsambog sa mga balita. Salamat o Dios sa pagtubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Ato hibaluan mga kaigsunan nga ang Creator mao ang Dios. Usa nini si Ginoong Hesus mga kaigsunan. Malakias 3:6, I change not. Klaro kaya. I am the Lord, I change not. Dili ako magausab. Wala nga, tun-an na tuning ikapitong adlaw unsa kabililhon mga kaigsunan. Creator of heaven and earth, God made seventh day Sabbath. Sumala sa Genesis kapitulo 2, versikulo 3. O kini mga kaigsunan ng ikapito kung itande nato mga kaigsunan sa Sunday, the venerable day of the sun. Atong hibaluan mga kaigsunan nga ang Sunday mga kaigsunan, the venerable day of the sun. Lahi ang ikapitong adlaw mga kaigsunan kay God made seventh day Sabbath. Ato pa diya, if God made the Sabbath, monument who made this one. Kisa man ang naghimuhimo anang Sunday. Klaro kayo nga kana venerable. Nga matod pa mga kaigsunan sa panahon sa pagabanhaw. Munay mga una-una sa mga tao, mga kaigsunan niya, Arigimis Domingo kay pagabanhaw. Manay direta sa ikapitong adlaw mga maglaom di ta mabanhaw. Sunday is founded not of scripture. Ilan man ang basahon? No? Excuse me. But on tradition.
Ang Domingo dili na siya makaplaga nato biblical makigsunan niya gitawag og Sabat. Kung dili tradisyon and is distinctly a Catholic institution as there is no scripture. Ato pas Katoliko wala gyud ay mabasa mga igsoon for the transfer of the day of rest from the last to the first day of the week. Protestants ought to keep their Sabbath on Saturday and those leave Catholics in full position of Sunday. Catholic record September 17, 1893. Giklaro na mga kaigsuunan, no? Giklaro ginaw Sunday. Og dili na basta-basta mga kaigsuunan no nga ato na nga gi tagag pagtagad mga higala kay pinaka-importante na nga makuha ng mga igsuon ng pagduduha nato no. Kay usahay adunay mga pagduha mga kaigsuonan. Duha sila nga Domingo gyud dili Sabado mga kaigsuonan. O na nga atong hinumduman mga higala nga ni ay pag-uting kay kamatuoran mohatag nato og kining guide nga masabtan nato mga higala kung unsa ang nasulat sa balaang kasulatan og unsa ang gipasabot niya ang inyong pag-uting kay kamatuoran. Ako na pong ihangyo nga mag-subscribe mo Jerry Laig og ipakapil na sab ninyong pag-uting kay kamatuoran. Inyong pangitaon sa YouTube pag-uting kay kamatuoran, subscribe mo mga kaigsunan. O usab sa atong YouTube channel Jerry Laig o pag-uting kay kanang duha mag-subscribe mo kay ako na mga kaigsunan no. Ako na mahigala. Og atong hibaluan ng mga kaigsunan no nga ang 7th day mga kaigsunan mao na ang ikapitong adlaw nga gihatag sa Ginoo sa ato. Siya nagpanalangin, siya nagbalaan ini. Gipanalanginan, gibalaan mga kaigsunan. Muna nga pinaka-importante gyud nga makuha nato ang detalye mga kaigsunan sa kamatuoran. No? Bisan ang uban mga igsuon Maingon sila mga kaigsunan niya. Pamana berjere nang imo ram na dili man na matawag nato mga igsuon niya. Amo rani kay ang Seventh Day Adventist mga kaigsunan wala na magsalig sa tradisyon kundi nagsalig na sa balaang kasulatan. O sa tinuod lang mga igsuon ang balaang kasulatan mo'y amo nga gisaligan mga kaigsunan. No? Dili ta mingon nga nagsalig lamig mga tradisyon wala. Kanang pamingon pud sila nga kang Ilinjuet dili na Ilinjuet nagsunod lamang mga kaigsunan sa kinigitawag nato higala nga doktrina na as Biblia. Gisunod lang gyud kanunay sa Seventh Day Adventist mga igsoon. O ganang ikapito higala mao kanang pagasubayon nato kanang adlaw nga ikapito. Kanang Sabat mga kaigsuonan nga gisgutan nga dili Sunday. O gisgutan sab dinha nga sa Lucas 4:16 nga iyang nabatasan. Mao na mga igsuon ang gitun-an nato sumala gayud sa balaang kasulatan. Kasulatan yun mga kaigsuonan. No? Sumala gayud sa balaang kasulatan. O gana dili basta-basta kay kung musipyat ta mga kaigsuonan kung dili ta kasunod masipyat ta nga nasayop ta sa atong pagtuo mga kaiglaan. Ang resulta padulong gyud ta sa kalayo. Nagabukal nga asupre with asupre o kining kalayo mga kaigsuonan. Dili basta-basta nung na mga panahon mga kaigsuonan niya usay sakto ta sa tungunahuna. Apan sayop di ay mga kaigsuonan. Unya naabdan sa pagbalik sa Ginoo resulta wa maandam unya nakapanuis pagyud mga igsuon na mo ni iyang dangatan. Mo ni iyang dangatan.
Busa ning kalibutan mga kaigsunan nga gikuptan sa Ginoo. Gikinahanglan nato nga unsa makapahimuotan niya dinhi ibabaw sa kalibutan mga kaigsunan kay ni amata si babaw. Unya kinahanglan po pagsusi sa mga kasulatan, pagsusi sa mga libro, mga history, muna mga igsunon dili na basta-basta mga kaigsunan. Nga atong susihon sa nakalain-lain nga mga bersyon, kanang mga bersyon nga nagipasabot mga kaigsunan, ato gina siyang tun-an pag-ayo. No? Tun-an yun na pag-ayo mga kaigsunan. Binon, ang atong hibaluan mga igsoon, nga niini nga katapusang adlaw, daghan kaayo ang manunuis. Grabe ng mga bugos ni abot nga mga Bible mga kaigsunan. Mato pa din niyo, dool kayo sa King James mga kaigsunan, ang guba na ganyo. Gitawag na siya og ingon diri sa commonly known as the King James Version, the Holy Bible, Old and New Testament. Translated out of the original tongues and with the former's translation diligently compared a revised. Gitawag sa King James Version. Giklaro diri nga kining ingon nila Colosas 2:4 og 16. Ningon diri, let no man therefore dili ta maghukom. Unsa may dili hukman, therefore judge, dili ta maghukom. Judge you in meat sa mga karni, sa mga giinom. Unya yung din respect of holiday, atong respetuan ang balaan nga adlaw, sa maning balang adlaw. Usa nini sa unang panahon ang new moon, unya ang Sabbath day. Respetuan mga kaigsuunan. Kung nagrespeto ka higala, kung nagrespeto ka, atog yung respetuon pod ang atong Ginoo nga nagpahulay. Giklaro mong ginadiri, Genesis 2:3. Giklaro gidiri mga igsoon. Ingon diri, and on the seventh day God ended his work which he had made and be rested on the seventh day from all work which he had made. And God blessed the seventh day, sanctified, because that in is the had rested from all his work with God created and made. Giklaro diri mga kaigsunan sa balaang kasulatan nga respetuan ang adlaw nga Sabado. Respetuan ang adlaw nga balaan. Ayaw paghukom nga mayong kawala na, ayaw paghukom nga moingong nga mga sinagugay sa nagbantay sa adlaw Sabado. Gisulti sa Colosas 2:16. Ayaw paghukom. Matod pa dire, balikod ako. Let no man therefore judge. Walay tao nga magahukom ikaw. Respect the holiday, the Sabbath days. Pwede niklaruha mga kaigsunan sa King James Version, no? King James Version mga kaigsunan. Perting klaro. Dili kita masig paghukom mga kapaglaom. Maghukom ta mga kaigsunan. Kay kung maghukom ta mga higala, muna ni giingon nga dili na kami imong kontra. Ang Ginoo na imong kontra.
My friend, I really love you. Long as our master do, getting used to the family of God. Going together, enjoying the trip, getting used to the family of spending journeys away. Learning to love you, how easy it is. Getting used to the family of God. Getting used to the family of God. Getting used to the family of God. Noon ang atong pagtuon may tungod sa ikapitong adlaw. Sumala sa Hebrehanon 4:4 nga ang Dios nagapahulay sa ikapitong adlaw. O niya nagingon ng Hebrehanon 4 versikulo 6, 5-6 nga adunay pipila nga nakasunod sa Dios. Doon niya sa 9 gibilin pa ang Sabado alang sa lungsod sa Dios. O sa 10 o sa bisan 15 nga magasunod diha sa Dios muundang man usab sa iyang pagpamuhat, maingon nga ang Dios miundang sa iyang pagbuhat. Mga kaigsunan, atong pasalamatan ng Ginoo nga diin nakahimo kita mga kaigsunan. Nakahimo kita sa pagsunod diha sa atong Ginoo. Wala nga
atong hibaluan mga higala, nga kon ato lang sumayon ang balaang kasulatan, sigurado ko mga kaigsunan, nga ikaw ug ako makasiguro gayud kay kita nagasunod sa Dios. Naay gisulti sa 1:3-15 nga nag-ingon si Kristo nga ako ang inyong panag-ingnan. Ako ang inyong sulundan nga kamo magasunod kanako. Nan kung Sabado man ang akong gibatasan, nan Sabado usab kamo. Sabado usab kamo mga igsoon. Mo na nga fitful kayo ang pagsimba ni Hesus. Sumala sa mga libro mga kaigsunan. Sumala sa libro sa ato nga mga kahigalaan. Mo man ang mga igsoon. Naay mga libro mga higala ato nga mapakita mga kaigsunan. Kay klaro gyud kayo ang ilang libro nga ang pag-adto ni Hesus usa di ay ka sincero sa pagsimba mga kaigsunan. Sincero di kaayo higala ato ipakita mga igsoon. Kaya dili basta-basta mga higala nga kapaglaom nga ang pagsulod ni Ginoong Hesus didto sa sumala sa iyang nabatasan, mao gyud ang pagsulod unya loyal kaayo mga igsoon siya sa pagsimba. Pagsimba gyud ang giingon mga kaigsunan. Dili basta-basta mga higala. Pagsimba gyud mga igsoon. Mo na nga atong pasalamatan mga kaigsunan. Ni Adrio. Klaro gyud na mga igsoon ha. Naadiha mga kaigsunan. Naadiha nga basahon. During the Sabbath, unya ang sunset to sunset Friday, sunset to Saturday, unya sa sinaguga si Ginoong Hesus mga kaigsunan, nangadto simbahan niya Shabbat Shalom. Ato pa mag-greet sila mga kaigsunan. Unya na pag ginaingon mga higala. Ato nang mabasa mga kaigsunan. Naagi na dire mga higala no. Atong basahon mga igsoon. Na dire sa ilang basahon mga kaigsunan. Okay. Atong basahon mga kaigsunan. Ni mga higala. Ato ning koagtag pagtagad. Sa 10 Commandments nila ni mga kapaglaom. Dara. Atong basahon mga igsoon sa Ngloyo. Community celebration on the Sabbath. Friday evening on Saturday, sa morning, Friday evening mag-celebrar, magasimba og Saturday morning. Unsa man the Jewish community gathers in the synagogue for the worship. For the worship. The service consists of prayer, scripture, pagbasa, singing, reading, sermon, pagwali, pagkantan, songs, after the blessing over the wine and the bread, adunay Santa Cena, pag-inom sa bino o sa tinapay. People exchange the Sabbath greetings. Mag-greet sila, Happy Sabbath, Good Shabbos, have a good Sabbath, Good Shabbos. Onya, mugreet po sila Shabbat Shalom, peace on the Sabbath. Jesus and his family faithfully, klaro kay faithfully, attended the Saturday community celebrations as it is the written on the Sabbath day, and he went into the synagogue as it was his custom. Ito pa, sayang kustumbre. Sayang batasan, iyan lang na nabatasan. Lucas 4:16.
Mao na mga kaigsunan. Libro kana sa Ten Commandments sa Katoliko, nagsulting nga nag-worship, nagsimba sila. Apan matud pa nila mga kaigsunan niya, dili kana pagsimba ang iyang pag-anak kun dili nagwali siya pagpasabot sa mga Hudiyo nga sayop ang ilang doktrina. Ayaw mo pagtumo-tumo kapag laom mga kahigalaan, makasabaan tas Ginoo ni ana. Makasabaan tas Ginoo ni ana. Kung kita magtumo-tumo mga higala, dili gid kita magtumo-tumo. Mao na usa nato nga bantayan mga kaigsunan. Kung magtumo-tumo ta, wala na gid tay ayo anak mga igsoon. Kay tumo-tumo naman ta. Wala na tay ayo ni anak. Mo na nga gikinahanglan nato mga kaigsunan tinud anay sa pagalagad sa Ginoo. Kinahanglan niya ikaw ako mga higala sunod yun kaniya. Yatag ng adlay pulay, Marcos 2:27, gihatag o gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Pero ang tao sa mandili sa adlaw pulay. Muna nga, bisag unsaon, pag-introduce, di yun sila nga naman, kay ilang gipalabi ang ilang pagkatawhanon. Apan sa espirituhanon, kung ikaw mo dawat, magabantay ka sa adlay pulay. Nga naman, sa 28, sa Marcos 2:28, gibuhat sa man, ang adlay pulay sa 27, sa 28, Ginoo siya sa adlaw ipapulay. Muna mga kaigsunan. Siguro nasabtan na to ang adlaw Sabado mga higala nga kini makahatag nato og pagtagad ato gayod nga isang yaw mga kaigsunan nga magasubay gyud kita higala sa matulid nga dalan. O sa matulid nga dalan. Muna ato nga pagasubayon mga kaigsunan. Og ikaw ako nagkinahanglan gyud mosubay ini higala. No? Magsubay gyud ta mga kaigsunan. Kay kung dili ta magsubay ini higala na matipas ta. Tipas ta sa dalan mga higala. No? Wala nga di lang gyud ta magtipas-tipas. Kinahanglan gyud nato mga kaigsunan ang saktong gingon sa balaang kasulatan. Wala magin mga kaigsunan. Kay kung itandi nila, mingon sila nga si Ellen G. White mini. Kunya, dito sila magkuha sa basaw ni Ellen G. White. Ha? Dili wala. Siguro, na wrong interpret lang ka. Kay sa mana nga mo panayag po siya nga siya piki. Kunya, yung bana, unayon po niya asawa nga piki. Na wrong interpret lang ka. Wala lang ka makasabot sa gisulti. Wala ka makasabot mga igsoon. Rato lang sila pasiloon mga igala. Makasabot na sila kadugayan. Maabot ang panahon nga makasabot na sila mga kaigsunan. Makasabot na sila. Kung natin basahan ang Juan 7:17, wala gid kita, mga anak sa Ginoo, wala gid kita magtuman sa ato lang kabubuton. Kundili kita nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Maunay pinaka number 1 nga pag-ila sa matuod nga iglesia kanang pagsunod sa kabubuton sa Amahan. Sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagingog kanako Ginoo makasulod sa langit, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan. Adunay kabubuton ang Amahan mga igsuon og kana mao'y makapaluwas nimo. Sa klaro ba kasulti lang? Kaya kita mulaban man gyud ta, mingon na mulaban ta sa tong relihiyon, magpakamatay ta sa paglaban sa tong relihiyon. Apan sultian ti kas tinuod. Ang atong labanan mga higala ang kamatuoran. Muna namugna kining atong tulumanon pag-uting kay sa kamatuoran. Daghang kayo mga objection, daghang kayo nga mga komentaryo. Brad Jerry, imo na bang nakita ang kamatuoran kay giuting kay man nimo? Sa tinuod lang magkaigsunan, kung di ka magbasa sa Biblia, kung dili ka mag-uting kay sa Biblia, dili ka makahibalo sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran naa sa Biblia. Mo na nga naay tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Atong utingkayon nga kanang imong kamatuoran magyud na. Kay base nunya nga kanang imong kamatuoran dili di ay kamatuoran. Munay usa ka makasusubo gaayo mga kaigsunan nga
kini dayang mga giingon nila higala nga kamatuoran unya dili day kamatuoran. Mo na pinakapait diha mga kaigsunan. No? Igsoon ang mo na parte sa ato nga pagtuon. Adlaw Sabado. Unya sa bag-ong langit mga kaigsunan, Isaiah 66, 22-23. Kana sure naman gid na. Mangita pamantag kining bersikulo nga kanang mangita pataglaing version. Klaro na kayong gingon nga dito sa langit ang ato simbados Ginoo Sabado mga kaigsunan. Yan mangita pamantag lain niya, mangita pamantag mga version para mo tumawla ng inilis mga kaigsunan. At tama ginang gingon sa Biblia mga igsoon. Daniel 7:25 nga dunay mag-usab sa kasuguan. Mga tao ra baning mapasipalahon. Mga tao mapasipalahon. Ngano man. Kunuhay sila may gibinlan, dili na sila mananghid sa Ginoo, diso na sila usab. Kay sila mong kunoy labaw kay sa Biblia. Nawara. Labaw patas Biblia mo nang pwede ta kahimo dag Domingo nga adlay pulay bisag wala sa Biblia. Nya ato lang ibugos atong butangan nina atong sumpayan para pres. Para lang mapakita ang kamatuoran sa unsaon pa kapaglaom. Dili gyud kana ang kamatuoran. Dili gyud kana ang kamatuoran. Og mo nay atong hunahunaon mga igsoon. Dili gyud kana kamatuoran. No? Alam ninyo mga kaigsunan, sa kaawit alang kaninyo. Nindot ning awit mga higala, no? Magkatandog sa atong kasing-kasing. Promised us that he would be our counselor, a mighty God and a Prince of Peace. He promised us that he would be our Father and would love us with a love it could not see. Well, I tried him and I found his promises are true. He's everything he said that he would be. The finest words I know could not begin to tell just how much it really means to me. For he's wonderful that my mind can conceive. He's more wonderful that my heart can believe. He goes beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for, everything he promised, and so much more than amazing, more than marvelous, more than miraculous, could ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. I stand amazed when I think the King of Glory. When it comes to live with him, I marvel just to know he really loves me. When I think of who he is and who I am, for he
beyond my highest hopes and fondest dreams. He's everything that my soul ever longed for, everything he promised, and so much more than amazing, more than marvelous, more than miraculous, could ever be. He's more than wonderful. That's what Jesus is to me. And so much more than amazing. Wala mga igsunan, nindot kayo. More than wonderful. At kanindot mga kapaglaom. Gaana kayo ng mga igsoon na pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo, magkaubanta niya. Unya, pag-abot dito sa langit, mga kaigsunan, sa bando sa dito, bati kayo, no? O na nga, ayaw diya, o kumpiyansa. O tanan, mga Catholic Faith Defender, gikan nila ni Alvin Gitamundok, Talibong, Wendell Talibong, o ni Kenneth Alvin Bustamante, sa tanan niya mga debaters nila, tanan. Ato inumduman niya naapatay panahon. Ang panahon kapag laom, mga higala, ang inyo lang buhaton, tagaan na nyo luna sa inyong unahuna. Open-minded, ablihan nato ang atong unahuna sa pag-adapt ug unsa gayon. Kay daghan ang mga tao karon nga nag-akusar kang Kristo, gi-akusaran sab si Ellen G. White nga may sakit sa utok. Sa giingon nila sakit sa utok. Unya kay nabato lang na sakit sa utok. Naabogoy sakit sa utok nga 2,000, 4,000 ka mga basahon nga nahimo mga igsoon. Muna nga napay panahon ninyo. Ha? Napay panahon. Kadto nga sige ga pasipala ni Ellen G. White nga kini si si Bustamante mga kaigsunan. Bro, napay panahon nimo. Sa imo nga pagsusi. Ha? Sa imong pagsusi sa sulat Ellen G. White, kay matud pa nimo nga ang sulat ni Ellen G. Ang mini nga propeta bakak ang mga gitagna. Karon daghan na tagna pagtumba sa Twin Tower. Siya nitabo tagna to ni Ellen G. White. Ang pagkaon sa karne, sigarilyo, kanang gitawag og sigarilyo, kasi may nagsulti na. Di pa na sigarilyo sa una, pero giingon ng Ellen G. White nga gitawgon ka nagsigarilyo. Ellen G. White mga igsoon. Mura nga walay laing katumanan sa gisulti sa buhat 2:17. So lay mga adlaw na mga babae nga nagpanagna. Kinsa may mong matudlo niya na. Walain si Ellen G. White mga kaigsunan. Ug kanang inyong gisulti kanang inyong pagpandaot-daot. Ako na kami na hibalumi. Ya kung tinuod pa na inyong gisulti una pa ming nang hawa sa tinuod na. Gisusi na namo mga kaigsunan. Og klaro gyud ang pagtumo-tumo sa mga tao og kini mga tawhana mga kaigsunan makasabot ra unya ni mga higala. Makasabot ra ni sila.
Bueno, kiksunan na wala kita panon. Salamat kay sa inyong pag sunod din unang porsyon nato may tungod sa ikapitong adlaw. O ayaw lang kalinti ang gingon sa pinadig 14-12 ani agda alas pagabi natuson sa mga balaan sa nagbantay sugo sa Dios og nagsunod sa tinuod ng Ginoo. Ang tinuod ng Ginoo nagsunod sa balaod. Og diya sa balaod ng ikapitong adlaw ipapahulay og kana mo'y gisunod sa Seventh-day Adventist. Salamat magampo sa ta mga igsoon. Dalaygon nga Dios, salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pagpakiguban. Nimtak na among gisalig nga ikaw mag-uban sa kanunay magapanalangin sa tanan nga mga among mga tigpaminaw. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoo. Amen. Mga igsoon nang wala na kitay panahon. Salamat kay sa inyo nga pagpakiguban ako magaingon. Wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So mayong buntag udto may hapon ng gabi. Sa kamatuoran, hangtod sa sunod ng Diyon, salamat sa inyong pagpaminaw.